Mayong adlaw katawan sa Dios sa Arzayusis sa Usamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Human sa kong timbaya sa mga mag-uuma mga mananagat o kaninyo nga namati nako, ako di mo ingon nga Happy Birthday Baby Enzo Martin de Asis Turco. Kini si Dodong Enzo Martin de Asis Turco, anak ni Killer Turco o ni Jesseline de Asis Turco. Busang ato ni Baby Enzo Martin de Asis Turco, Happy Birthday! Yo, bien alegre, kay tu, ta celebra dito yung birthday. Si Dudong, Dudong Enzo Martin di Asis Turco, taga Santa Clara, Lamitan City, Basilan. O siya, nagka, nakahumanag yun sa iya nga decare kay 5 years old man siya karon busa nga to ni Dodong Inzo Martin di Asis Turko sa gihapon ako miingon happy happy birthday yo sabi kay ta prepara si papa pati si mama para di, para el celebration del dituyo birthday ako pong timbaya sa tanan nga anaa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay aron mamati o gasunod nining atong sibya labi na gayo, nining atong pamalandong salamat kayo ninyong tanan ako po di ay nga pasalamat sa tanan nga mitabang aron mamahimo gayon ang ato nga drama ugma ang atong drama ugma nga paghatagan sa kinabuhi sa DYHP artist sa Cebu muanhi ugma mag drama sa linawas nga pasundayag karong huybes Hulyo 13 sa las utso sa kagabion busa sa tanan nga mga mga donors salamat kayo ninyo unya ako pong pasalamat sa amo nga mga katawhan nga yung o mi apil sa among pagbangutan tungod sa kamatayon ni Inday Pas Si Inday Paz, mao ang kamanghuran nga anak nga igsoon nila ni Papa Ireneo. Busa siya nang unta pero miabot ng iyang panahon o gilubong siya na mo na itong Adlaong Domingo, alas dusi sa udto ang iyang misa. Busa sa tanan nga mi padala sa ilang mga mga pasubo salamat kaayo. Ang ako lang hangyo mao nga ato siyang iampo kay kita mituo nga ang kinabuhi mausab apan dili matapos dinha sa kamatayon. Karong adlaw, adlaw ng Merkules, Hulyo 12. Ug ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Gitigom ni Hesus ang iyang napulog duha ka tinun Ugihatagan sila sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian ang mga ngalan sa napulo'g duha ka apostoles mao ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres si Santiago ug ang iyang igsoon nga si Juan mga anak ni Sebedeo, si Felipe ug si Bartolome si Tomas ug si Mateo ang kubredor sa buhis Si Santiago ang anak ni Alfeo o si Tadeo. Si Simon ang patriota o si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban iling mga pahimangno ayaw kamo pagadto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sabisan unsang lungsod sa Samaria At a hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ibanghilyo sa tong Ginoo, daygo ni o Kristo. Mahigsuon puno gyud sa pagtulunan ang atong ebanghelyo karon. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo mao gitawag og tawag sa mga una nga mga apostoles. Kita sayod ang kalainan sa disipulo og sa apostoles ang disipulo mao ang sumusunod sa atong Ginoo ang mga tinunan an sa atong Ginoo pero ang apostoles gikan sa mga disipulo nya gitawag aron sila dunay dunay kaakuhan responsibilidad nga muadto sa laing lugar ug muhimo ofisyal sila nga ipadala sa simbahan mao kini ang gitawag og apostoles ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa napulog duha ka mga tinunan, napulog duha ka mga apostoles. Matay no? Gikan sa dose ka apostoles ni Kuyana, o ni Dako og ni Daghan, ang mga katoliko. O sa kini ka milagro tungod kay kaniad tugod atong nasinati ang istorya sa Ebanghelyo karon nga gikuha sa Mateo Jesus, bersikulo 1 hangtod sa 7 nga gamayra, napulog duha lamang pero sa napulog duha ka mga tinun-an mikailap mitubo midaghan ang mga katoliko mo nga ato gayud nga ipadayon nga atong pagpamati sa mga sa mga giya sa ato nga mga kaparian o mga obispo ang mga obispo mao ang mga sumusunod sa mga apostoles o ang mga kaparian mao ang extension sa mga obispo nga anaa sa ilang tagsa-tagsa ka lokal nga simbahan arita ano sa ebanghelyo ang ebanghelyo miingon gitigom ni Hesus ang nagpulog duha ka tinun-an og yatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian una sa tanan gitigom kining pulong gitigom importante gyud ni kaayo ngano tungod kay ang ato dayon ang Ginoo usa gyud di ay ka magtutudlo iyang gitigom aron iyang tudloan aron iyang ipadala nindot kayo nino nga kining kinaiya sa Ginoo nga mitigom lisubya kayo ron ang pagtigom og mga katawhan Lisubya kayo nga ikaw mamahimong leader aron mutigom sa imo nga panon pero kita gitudloan karon sa si ebanghelyo nga isip mga apostoles isip mga obispo isip mga kapariyan isip mga sumusunod sa atong Ginoo yun kitay responsibilidad nga mutigom aron mapalaom ang pagtuo sa ato nga mga katauhan ikaw nga pare, karon nga naminaw nako nakahimo ka ba sa pag-ugman sa ato nga Kristohanong katilingban kining gitawag og gagmayng simbahanong katilingban imo bang napundok o imo bang napalahom ang ilang pagtuo usab kini ang kong pangutana ngadto sa mga madre tungod kay ang mga madre mao man usab do na may responsibilidad kay gipadala sila sa mga kaparian hinaot nga kamo nakatigom o unya inyong gipalahom ang ila nga pagtuo. Mo atong responsibilidad gitigom mutigom kitag mga katauhan aron atong tudloan. Mipadayon ang ebanghelyo og miingon, gyatagan sila gahum sa pagingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Wa man usab ni ang pagtulunan sa simbahan. Sa diha nga giordinahan ang pari, ang tao nga nahimong pari, siya doon na siya'y responsibilidad sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit. Ato yun ato hinumduman ha? Nga ang pari dunay gahum sa pag-abog sa espiritu nga dautan. Pero kini, gihatagan po kini og espesyal nga role ang sa obispo ang usa ka pari pero ang ato yun, ang kanaghanan yun ng mga kaparian, dun na yun siya responsibilidad nga muayo sa tao nga masakiton. Iyang anwentingan sa krisma, sa kaluwasan, sa oil, sa lana, aron iyang ligunon o andamon, ang maong masakiton, aron mo sugat sa atong, aron mo adto sa balay sa atong amahan. Nindot kayo kini ang gisangon nga responsibilidad. O tungod ni ini, tungod ni ini kay doon na responsibilidad nga gihatag ang ato nga ginoo sa iya nga mga sumusunod. Muna nga miadto ang uban ng mga apostoles sa mga lain-lain ng mga lugar. O tungod ni ini, mi kailap ang pagtuong katoliko romano. Ato gi hinumduman ha nga giyatagan giyatagan og ang mga mga kaparian sa pagingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa mga sakit o mga balatian. Pinaagi kini sa pag-abog sa daotang espiritu o gingong manusab sa paghatag o lanasangta sa mga masakiton aron sila ligunon sa ilang panaw padulong sa gingarian sa langit. Unya, nin, ang, ang milagro yung anima o, nga gamay ra, ra, ang gitawag sa itong ginoo apan iyang gipadala. Iyang gipadala o tungod niini ang mga apostoles ni adto sa mga nagkalainlaing lugar o sanglit, wala pa man kaayo masinati ang wali sa maayong balita ang mga apostoles gi gipatay pero pinaagi usab sa ilang dugo mikaylap, ug mitubo ang pagtuong Katoliko Romano pinaagi sa dugo sa mga apostoles din sila mihalad silang kinabuhi mitubo usab ang daghan nga mga mi na converter pagka Katoliko muna nga nindot yun kaayo nga kita mo ila nga si Hesus mao ang ato nga manunobos o sa katapusan giatagan kita giatagan kita og kining usa ka mandato usa ka usa ka kasuguan nga nagingon lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios usa kini ka usa kini ka kaakuhan na atong madawat labi na gayon din na sa itong pagdawat sa bunyag. Di sa pagdawat ato sa bunyag, kita adunay responsibilidad sa pagwali sa maayong balita. Kita giauhag nga mulakaw o musangyaw bahin sa gingharian sa Dios. Ikaw nga namati na ko Nakadawat ka ba sa bunyag? Kung nakadawat ka sa bunyag, duna na di kay kaakuhan responsibilidad nga muhatag... hatag ug sa maayong balita pero hindi kaayo nga unahon nato pag sangyaw ang ato nga mga pamilya usahay ang atong mga miyembro sa pamilya mau nahinoon ang layo sa Dios usahay ikaw pare ikaw madre maguol ka tungod kay ang imo nga banay ang imo nga mga igsuon mo na hinuon ang dili mo adto sa simbahan mo na nga hangyuon ako ang mga igsuon og pare mga igsuon og madre nga wa kini magpasabot tungod kay kamo do na igsuon nga pare do na igsuon madre nga free na mo nga musulod sa gingharian sa langit importante kaayo nga kita muhimo sa mga gimbuhaton aron kita maluwas kay ang kaluwasan ato man grasya man gikan sa Dios og kinahanglan nga ato sab kining trabahoon igsuon so ang ato nga ebanghelyo karon puno gyud sa pagtulunan una nga si Hesus maayo nga leader mitigom sa katawhan mitigom sa mga apostoles unya iyang gisangunan iyang gitawag og gikan sa gamay nga pundok mikailap tungod kay naaman ang espiritu, naaman ang kaikag, naaman ang kadasig nga mudala sa pulong sa Ginoo. Kada bitaw natay kadasig, di man ta magtan-aw kon kining di ta mahadlok ba nga kanang gigutom ba wala tay kwarta. Kanang ang Ginoo, God will provide. Mao na nga ang Ginoo ra gyoy mopadala nato. Unya ang ikatulong punto maugyod nga gihatagan kita o mandato, gitudluan kita, nga mulakaw kita, o musangyaw, nga naghari na, nga maghari na ang gingharian sa Dios. Hinautunta nga mao kini ang ato nga hinumduman o hinautunta nga sa ato karong pagpamalandong sa si Ebanghilyo, ato pong hinumduman ang unang pagbasa nga nindot pod kaayo nga gikuha sa basahon sa Hinesis gidin gahisgut kini sa pagka matinabangon ni Jose pagka matinabangon ni ni Jose ngadto sa iyang mga igsoon nga maoy mi palagpot kaniya buot buoton ta siyang patyon apan apan naa ang kamot sa Ginoo ug siya nahimong dako nga tawo dinha sa Israel o kini gapakita lamang nga satu nga mga panghitabo sa kinabuhi kita mo ingon usahay nga kining daotan man ni pero kun ato yung pamalandungan do na ray mensahe ang Ginoo si Jose igiitsa nila sa atabay unya may na lang dunay naluoy kaniya nga igsuon niya o giingnan nga ato lang isang ibaligya dili lang nato siya patyon og dunay mipalit kaniya hangtod nga ni abot siya sa lugar dito sa dito sa Ehipto nahimo siya nga dako nga dunay dakong responsibilidad pero sayang pagka adunay dakong responsibilidad siya usab mipaambit great power great responsibility but we have to become instruments of God's grace kanabitaw mamahimo kitang channel of God's grace. Nga kining atong kamot, mamahimo nga kining ipadali, ipadail, ipadailos ang panalangin sa Ginoo. Dili na to ni kumkumon kay kung kumkumon na to ang grasya sa Ginoo, di gyud mo ang lain pang grasya. Kana bang namuy tawo nga hakog, nagupoy tao nga kana bang kana bitaw, kana bitaw siluso kaayo. Mukmuhatag ka sa uban, masuko siya nganong nihatag. hatag. Nga, kanang di ko na maayo. Di guna maayo so, sa kataw. Muna nga, ang pagtulunan karon sa unang pagbasa, nga gikutlo sa basahon sa Hinesis, sa libro, sa Hinesis, sa Kapitulo 41, hangtod sa 42, sa Bersikulo 5, hangtod sa 24, nindot yun kaayo. Kaya gatudlo kini nga bisan kita daoton apan ato gapong babaw ang kaayo tungod kay ang Ginoo maayo og maluloyon. Iksuon, ang mayong balita nga mga pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan og paningkamutan nga mapuyan. an Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa isa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, akong pasalamat ha sa mga pari nga misubstitute substitute nako sa diha nga ako wala din sa Osamis. Sila si Father Andeljan Baran, nga mihimo sa pamalandong sa Lunis, si Father Jerry Lawrence Tautuan, nga mihimo sa pamalandong sa Mirkulis, si Father Juniper Ondo Roma, nga mihimo sa pamalandong sa Biernes. O kagahapon, uh, atong, atong Lunis po, gi miusab si Father Andel Jan Baran. Busa, salamat kay ninyo mga kapariyan nga andam yun nga mutabang, mutambayayong ug andam nga muhatag sa inyong sakripisyo tungod og alang sa pagtuong Katoliko Romano aron mo kaylap ang pagtuong Katoliko Romano. Ako pong pasalamat sa ato nga mga sponsors sa drama Ugma na si Mayor Indy Waminal, ingon sa ang muhatag sa pamahaw sa Pizza Trisi, si, Father, si Monsignor Boy Naron Jr., o ang mga kaparian sa Cathedral, si Father Andel Jan Baran, Father Jerry Lorenz Sautuan, o si Father Derry Askuna. Ingon mo sa, sa paniudto, mao si Ma'am Merlin Cypress. Salamat kaayo sa paniudto o sa panihapon mao si Ma'am Agaw Rose Corayag unya muhatag usab og litson si Jena Soperalis ug ang muhatag sa paluto sa litson mao si Engineer Ismael Larubis o sa buntag sa following day ang dun na po yung mga sponsors sila si Ma'am Ben Canonio o usab sila si taga Australia sila si di daw siya magpasulti pero ako lang ipasulti ay salamat ni Ma'am Evangeline Evangeline uh, Phillips sa Australia kunya salamat ka iyo ninyo si, si, ak salamat di ay ni ni Gina Rebel siya di ang sponsor sa panihapon sorry kayo nagkatiguang mangko makalimot mangko usahay ang litson po di ay Litson po di ay sa pizza 14 sa kining paniudto mao si board member Nemisio Lahay Lahay sa pizza 14 ka na. So board member Nemisio Lahay Lahay, salamat kaayo sa imong litson. O labi si Father Edgar Kanama nga mi-sponsor sa meals sa mga DYHP Cebu artists. Atong hinumduman ha nga ugma na kana alas 8 sa gabi, Hulyo 13, Adlaw nga Huwebes. karon Merkulis, sa pa ugma na kinahanglan nga atong atong tambungan, aron kita magmalipayon. Kay kini pasalamat sa ginoo, salamat sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta, nga kita nakasaulog sa iyang kapistahan, o ingong manusab, pasalamat kay nga tong dakbayan, miabot na og 75 katuig, sa iyang pagkadakbayan. Busa, sa tanan, ako miingon, hugupan pa to ang drama linawas nga pasundayag sa taga DYHP Cebu Artists. O, inautunta nga, doon na po mga hatag nila, bud-bud, kailang katursin na sila kabuok ng mga artista. Kung doon ay kining kuan, anong atong ipadala nila, nasalamat kaayo. Basta, ako mapasalamaton kaayo atong hugupan ang maong drama linawas nga pasundayag sa DYHP Cebu Artists taga Sugbugod ni eh. unya alas utsu sa gabi eh, sa ugma sa Hulyo 13 alas utsu sa gabi eh. mau na nga atong hugupan kamong naa sa kabukiran kamong naa sa lain nga lungsod at bang sa Ozamis kanang naa sa ma Kulambugan sa Bakulod kanang naa sa Mukas kanang naa sa Tubod, kanang naa sa Mulabi, kanang naa sa RM Ramon Magsaysay, kanang naa sa Clarin, kanang naa sa Sinakaban, sa kanang naa usab sa Jimenez ug sa tanan diin kining atong Sibya nahiabot diin duol ra kamo sa ato nga Ozamis City duol kamo o muapil kita aron maghudyaka kita agig pasalamat sa ikat 75 nga kasaulugan sa pagka chartered city sa Dakbayan sa Usamis. 75 years old na ang Usamis. Busa maghudyaka kita, magpasalamat kita sa Dios kay ang tanan nga mga yubileo kinahanglan nga atong saulugon nga puno sa kalipay. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta ang ginoo magapanalangin ka tanan. Sa ngalan sa sa anak, o sa si Espiritu Santo. Amen. Ang piyesta sa Berhin Sakuta, karong Domingo, Hulyo 16. Doon na kita ay misa sa Buntag, alas 5, alas 6.30, alas 9, doon na alas 12, alas 3.45, alas 5. But sa maokin okay, ang piyesta mas, ug sa ang konsilibrated mas sa Sabado, Hulyo 15 sa alas 5 sa hapon tungod kay ang mga kaparian dili man maka-apil tungod kay Domingo man. Busa hangyoon ko kamo nga moapil kita sa Santos nga misa ug ang kasala ng bayan sa pitsa 14 sa kining adlaw Biyernes. Busa kadtong moapil sa kasala ng bayan sa dakbayan sa Usamis, preparar mo kay giandaman gyud mo o mga mga maayo nga mga pamaagi aron mamahimo kamo nga dili na gayud mansebado dili na gayud nagpuyo kun dili nagpuyo na gayud kamo sa grasya sa Ginoo usbon ko ang Ginoo manalangin ka na tanan tungod kay kita anaaman sa grasya sa Ginoo magampo kita padayon kita sa pagampo ug ang yuon ko kamo nga moampo kamo kanako espesyal tungod kay matud pa sa kong doktor tunada sakit busa iampo ko ninyo ang pangaliya yun sa mahal Birhen Maria ako sayod nga dunag milagro nga siya buhaton nga ri kanako salamat natong tanan god bless mabuhay tayong lahat